Niadtong Nobyembre 15, 2024 ang mayor sa Lazi Siquijor, Honorable Fillmore D. Largo, ug ang iyang mga kauban sa lokal nga pagagamhanan mibisita sa Bayawan City aron magtuon ug mag-benchmark sa best practices sa syudad. Gani ilang gibisita ang Bayawan City Waste Management and Ecology Center o BCWMEC aron masabtan ang sistema sa husto nga pagdumala sa basura. Lakip usab sa ilang itinerary mao ang pag-anhi sa McGrath-Visming Farming Corporation, diin ilang gitanaw og giunsa ang proseso sa mga seedlings alang sa tanom nga saging. Sa dugang pa, gisaysay ni Municipal Mayor Largo nga kini nga pagbisita usa ka lakang aron mapalambo ang programa sa Lazi nga makapahimulo sa ilang komunidad. Nianhi mi sa Bayawan City para among makatunan kung giunsa pag-manage ang inyo ang mga basura o ang solid waste nato diri sa Bayawan City nga mahimo namo nga magamit pod na makatunan namo ma-apply namo sa amo unya nga lungsod. So mo ni ang among pag-ani dinhi aron mi makat-on gyud sa ninyo pag-manage ang inyo ang basura sa Bayawan. In fact, sa pag sulod lang gyud namo sa Bayawan, nakaingon gid mi limpyo ang Bayawan. So wa mi masayop nga moy among gihimo sa amo ang benchmark ang Bayawan kabahin sa pag-manage sa ila ang basura kay nakita namo nga limpyo ang syudad sa Bayawan. So nalipay mi, dawat pud mi sa city government sa Bayawan nga mo sulod mo anhi aron mo cut-on sa inyong mga best practices on how you manage the solid waste of the city of Bayawan. So salamat gid mi kaayo kay nakita namo sa Bayawan. Maayo ang inyo ang pag-manage sa inyong basura kay limpyo. Sa pagsulod lang namo nakita namo limpyo gid kaayo ang inyong basura nga wa mi nakita nga mga basura nga kalat sa inyo ang kadalan. Ang balaod sa solid waste inyo gyung giimplementar sa inyong syudad with political will nga ang mga tawo mosunod yun no sa ato ang mga balaod. So I really appreciate sa local government sa ilang kamatinud-anon nga maimplementar gyud ang atong balaod aron limpyo ang ato ang lugar. Daghang kaayong salamat sa pangagamanan sa Bayawan sa paghatag po namong higayon nga makabisita mi sa inyong lugar aron makakita pud mi sa kanindot sa inyo ang lugar sa kalimpyo o makat-on na namo ang inyo ang mga best practices nga mahimo po namong ma-practice, ma-apply sa amo unyang lungsod sa Lazi Siquijor aron maparehas po sa Bayawan nga usa ka limpyo nga lugar dinhi sa amo sa probinsya sa Siquijor. Daghang kaayong salamat. Gilauman nga ang mga nakatunan sa Bayawan mahimong mapatuman aron magdala og positibo nga kausaban sa lugar. Gikan sa Media Bureau, kini si John May Bagaan, Ibayaw Bayawan, kita ang Bayawan.